May bisita sa Cebu ang United Kingdom Ambassador nga si Ambassador 𝗨𝗵𝗵𝗂𝗀, ang representante sa United Kingdom sa Pilipinas subay sa pagtimaan sa Press Freedom Week 2023. Nagkanayon si 𝗵𝗵𝗂𝗀 nga nasubay nila ang mga kalambigitan sa pipila ka mga nanimuyo sa UK nga mihimo sa pagpahimo sa mga kababayen-an o kabatanunan dinhi sa Pilipinas pinaagi sa online sexual abuse o trafficking. Tungod niini, ang gobyerno sa UK makigtambayayong sa mga awtoridad sa Pilipinas aron epektibong mohunong kining salaw-ayon nga matang sa pagpangabuso. Gipakita ni Ambassador 𝗵𝗵𝗂𝗀𝗀 ang hilabihang kadasig sa pagpakgang sa mga operasyon sa online sexual abuse, exploitation o trafficking. Gani aktibo siya nga nakiglambigit sab sa World Hope. We supported the Philippines authorities to set up a center called 𝗶𝘃𝗃, which is a center which is specifically set up to bring together different agencies working on this crime, and we have close cooperation between the British national crime agencies and the Filipino PNP and NBI to address this. We're also supporting civil society organizations to raise awareness in the community about the crime that is 𝗍𝗧𝗩, online sexual exploitation of children, and working with civil society organizations to support victims, children who have been victimized, and to provide them with emotional support, mental health support, and indeed to work with their families. Dugang ni 𝗵𝗵𝗂𝗀𝗀 nga usa sa ilang tinguha nga mahatagan og igong kasayuran ang media dinhi sa Cebu, ilabi na ang mga kababayen-an sa pagpanalipod sa ilang kaugalingon gikan sa sexual harassment, ilabi na diha sa ilang pagpanarbaho. Try to work hard on the safety of journalists, in particular women journalists who face more issues around sexual harassment and discrimination, for example. We've done quite a lot also to monitor the cases where journalists are on trial to show that we care and that this is something that is of importance to us. We're working with government, sharing our experience of legislation or regulation that is supportive of the safety of journalists, or indeed ensuring that they can do their work without fear for repercussions or without self-censorship. So it's a broad array of things that we do in the space of media freedom, and we will continue to do that and to celebrate the fundamental role that community journalism plays, in particular to create trust between media and the population, and to make sure that citizens are better aware of what's going on in their communities and in their provinces. Atol sa iyang ikaduhang pagbisita sa dakbayan sa Cebu, si Ambassador 𝗵𝗵𝗂𝗀𝗀𝗀 mipadayag sa iyang pagsuporta sa nagkalain-laing programa sa pagtabang ug paghatag og kahigayunan sa libreng edukasyon pinaagi sa paghatag og mga scholarship. Gihatagan usab niya og gibug-aton ang kamahinungdanon sa paglambo sa lig-on nga relasyon tali sa mga tawo sa United Kingdom ug sa mga Sugboanon. Kini si Mary Francis Lynn Caayon alang sa 𝗏TV, Cebu.